and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Hinuwaman nga pangandoy. For miracles. Mupauli na may uma. Imo na kong piyaan. Doon na ba ko'y gipangandoy nga kinahanglang maangkon ginako, mahal. Sa higayon nga maangkon ko na nga kong panganday. Wa na'y makababag sa itong mga saad. Minyo ang tagit ka. Magpaabot ko ha. Paabot tagit ko, mahal. Pero nahadlok ko sa bahat ni Papa. Oh, unsa man? Siya ko na mo pili sa mamahimo na kong bana. Nahiba ko. Nanikuro lang ang imong amahan. Pero imo nang discretion ang akong lauman. Andaman kong muuban ni mo bisag unsay mahita po. Ayaw. Ha? Di ko makatugot nga magig-uban ka na ko nga mag-antos ka lang sa kalisod. Andam kong makig-unong ni mo. Dili ka lang malayo na ko. Mahal ka kayo na ko. Sabi na mo, dugin akong in love ni mo. Pero gipugos ko lang nga akong kaugalingon sa dili pag-angkon kay papa ko'y kapasikarpo ni mo. Pero ang tinutanay di ay nga pagbati, di gid ay matako, no? Hinungdan nga, wala na kong makapugong sa diyang nakita tagbalik. Imingaw pa ikay ko ni mo. Ako sab, ikaw mo ay unod sa ako mga damgo. Kanang matuhog na ko. Pero mahal, kinahanglang di na magpadaog sa mando sa itong kasing-kasing. Kung maminyo na niya ta, ikaw og ang maabot na itong mga anak mo ay tagaan ko. Dili man haruhay pero maayo nga magpuyo. Ingon ni Ana nga kung dam ko alang sa umulon kong pamilya. Og ikaw ang gusto kong ikauban sa umulon kong pamilya. Mahal. Agwanta lang muna. But rest assured, I will do everything to have you in my life. Nang sa sunod adlaw ni Anas Milan. Sa sunod adlaw pa di ay? Aw, ingon man to sila nang ugma pa man sila mo sakay sa eroplano. Oh, basig ni ana to sila ugma. Ambot lang nang uy. Pero labing maayo kon ugma ni ana gid sila. Gimingaw na ba ako sa kong amigo na. Hangtod ko day oy. Gimingaw nakay ko sa akong anak. Mingawon gyud kang Milan nang. Kaya na yung tayo mo paraig ni mo. Maulagi oy. Maayo ang tagi. Mahibaw ko kanus agyud mo pauli si Milan. Aron ako diyang siyang lutuan o pansit. Ayaw ka balaka nang. Mo balik man ko sa eskwelahan karon. Ako nang siguroon kanus agyud siya mauli. Urag layo na lagi ning atong nadaganan. Asa man ta? Mamalitag sinugatan para ni nanay nimo. Unsa? Dili lang ta mamalit dito sa Manila kay tingaling bakit ang tang papa. Oy, Hazel, ayaw na lang paggasto eh. Nakasiguro ko nga malipay gud imong nanay kung may mahinumdum niya. Kakita ka sa diha ako siyang gipalitan og iyang isulob sa inyong graduation kaniadto. Migilaw ba yang iyang mga matas kahimot? Bitaw, malipay gud kay sa nanay kung dunay magkuna-una niya. Kaning dadaan ako siyang pan. Pwerte na gini pasalamat ako kay ako siyang nahinumduman. Kaswerte ni mo, mahal. Nga naman. Tugod kay duna kay inan. Labaw kang swerte. Nga naman. Kay doon na kay amahan nga dato kayo. Makahatag siya sa tanan mo gusto. Lahi ginang inahan kung mao'y magpangga sa ilang anak, mahal. Ang amahan, kutob na na sila sa paghatag sa iyong gikinahanglan. Pero ang gikinahanglan kong pagmahal sa usa ka inahan, mao'y akong gikamingawan. Bitaw sabno. Kung buhi patingali si mama, wala bang gito na ko. Labing siguro, pirmi gud niyang awayon si papa, kanang sobrang niyang pagigpit na ko. Wag ka pangitaas mong man?
Nanangid magkuko niya, nga adto ko sa eskwelahan. Uy, unya, tingalig giadto ka sa inyong eskwelahan. Mahal, mahimo ba? Dili na magkunahuna ni Papa. Mular ka na ba ka ugma? Dugay na sa tandi magkita. Di ka makahangyo ni Papa ni mo nga. Mubakasyon una sa asyenda. Tingbo na ko nga akong pagpanangit niya. 1 year to go ug makahuman ako sa akong college. Mahimo na ko manangit niya nga mubakasyon sa ato. Tinuod? Lagi. Malipay ka? Of course. Mahatag ko na gid nimo ang tanan akong hinimo nga kwadros kaba-kaba. Wow! Excited na kayo kung makakita sa mga kaba-kaba. Ngano kan do na magi pobre ug dato, no? Mahal. Kung parehas pa lang ang tanang mga tao, dali ratang makminyo. Shit! Nga nung dili ko man makontak si Hazel. Ganiyar kay kung nanawag sa cellphone pero sige lang busy. Hain man kaya si Hazel. Doon ang tako'y ipaila-ila niya nga anak sa inilang businessman. Pero dili ko siya makontak. Mularga na ba kini sa Amerika? Matod niya. Adto siya silang eskwelahan. Ako siya nga pasong dito. Dinhi, libre kayo tang mamili sa gusto na tong paliton. Ang nakadaot lang kay wa ko'y kapalit. Kay nag-ingon magud ko nga ikay mo palit. Gusto kong magdakag pasalubong ni nanay nimo o mamalit sabta para imo. No. Unsa? Musugot ko nga dadaan ni mos nanay. Ayaw lang ko. Nga naman. Mayon tag wa pa tay relasyon kay mahimo kong dawaton unsa may imong ihatag nako. Pero mahal ka gud nako. Og di ko gusto nga makaingon ang mga tao nga gipahimuslan ti ka. Nagtuo sa di ay ka. Nga motuo ko, anak. Basta laing paminahon. Di ko gusto nga magwawag ta. Nga wa tay remembrance. Ang nalambigit na itong mga kasing-kasing, dili din na remembrance. Mahal. Nahibaw ko nga kinasing-kasing ang imutinguha ka rin ako. Pero mahal, ayaw na supakan nga akong prinsipyo. Okay na, mahal. Nakasabot na ko nimo. Misa mo tanga akong love nimo. Agbayan ka na ko, ha? Total, ugma, manarag ka na ba, Emi? Buhata ang gusto nimong buhato na ako, mahal. Dili takit kapungan. Ayaw, sab. Ha? Gusto kong ihatod ko ikaw sa altar sa kaminyoon nga virgin ka pa. Nayapag naman tao ning tawahan na, oy. Dali na, oy. Agpahid ayon ko. Tabangi kong pili para ni nanay nimo. Ni ana gid ugma si Milanang. Tinuod ka rin? Lagi. Pero murag magabian pa sila sa pag-abot din hinang. Oh, arigid siya man ni hapon. So, kinalan lutuan ako pansit ang akong anak. Ako na lang palit nang. Ay, ako na lang dayoy. Nahibaw ko daghan kag trabaho sa inyo. Igo na nga, giubanan ko nimo sa pagkatog. Sige nang. Tabangan na lang ti kagluto. Oh, sige, maipa. Aron anin lang sad ka man ni hapon. Ayaw nang uy. Oh, imo kong balibaran? Tingalig mo gusto ni Milan nga kamo mo magsaw. Ay, ako balibari day ka rin ha. Basta lagi ugma. Ani ka man ni hapon sa bay. Pero, huwato na to si Milan. Sa'yo mo magikan pa ingon sa airport? Oo? Huwat ako ha. Nga naman. Ihatod ta mo. Ha? Uy, di mahibong sa papa ni mo? Nganong sayo kay Kamulakaw? Ako na mahibaw mga tarungan ni Papa.
Basta, huwatagit ko, aron ako na yung mato ninyo sa airport. Murag doon na may nakontak si ma'am nga moto na mo sa airport. Aw, kung doon na mo yung nakontak, ikaw na lang sakay sa akong auto. Mahal. Last na lang natong panagkita. Imo pag yung balibaran? Sige, sige. Ako lang pasabdon si ma'am. Mahal. Mahal? Ang sinita mo? Anong seryoso man ka? Doon ako ihangyo ni mo. O ayaw lang ko laina sa pagsabot ha. Oo, unsab na. Ayaw lang yung sultihin si Karen nga nakita ta din niya. Ha? Nga naman. Nagduda banggod ko nga siya mo sumbong ni papabahay na tong duha. Nga permitang magkita. Nagduda kang Karen? Permi manggugong igunog istorya ni Papa. Sa dito pa siya sa ato. Wagoy lang ikasulti si Papa kung muato na siya sa bahay. Managana lang ko. Okay, mahal. Di na ko tuganan si Karen nga permitang makita. Nganong dili ka makontak sa imong cellphone? Ha? Tingaliglayan ang imong mga lakaw ni nangagay mga adlaw, ha? Ugma mo kuyog ka nako sa yutang manglakaw. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!